Hey, live na kita. Ba't magkita ng content? Sige na tatanggal. Hi! Sana? Nata karon diri sa Bantayan, Cebu. Bantayan, Cebu ba? Bantayan, Cebu. Hala ka rin sa Bantayan, Cebu na diri sa di maklaro. Sa Typhoon. Haman to, ma'am, dira. Sa mga taga Cebu, ay Bantayan, anhian nami. So, magluto na siya. O, kauban ako. Ako pinakamamahal na sir na si Chito. Sir, hi sir. Hello sa inyong tanan. Kumusta man mo? Ha? Wala may babasa nga comments diri. Panggawas guro mo? Wa may mabasa oy. Pa-off yung ano. Wala. Dili inganani ni siya. Nami diri karon sa Okay, so Typhoon. Kalye 42 Typhoon sa Bantayan. Asa si Ma'am Deb? Ma'am Deb? Yeah. Say hello, Ma'am Deb. Si Ma'am Deb, she owns the restaurant. Niya gwapa kay siya. Wag yapoy comments, wa may mabasa oy. Sige si Ma'am Debbie. Kauban na mo diri karon. Kung mangutan mo kinsay ga picture sa mga paparazzi, nag-hire mig paparazzi oh. Taga Jinsanis, Jomar. Jomar, go! Oh, si Chef. Og ang iyahang minamahal nga si Kagay. Sorry. Joke. Char lang guys. Wala pa tayo nabasa na. Oh, so magtay-tay ta diri no? Sige. Magluto. Dito na kay magluto si Magluto si Inday garon. Sa tay, maghimo ta papaya salad. Kita mo tama man niya ako sa nina. Ikaw na akong ma'am. Bakit ikaw ta? Butan? Ako rin ikaw rin So, maghimo ta og papa. Okay. Maayong gabi sa inyo tanan mga iyaan, labani biya. Naata karon sa Bantayan Typhoon. So, naman ta diri la Ma'am Debbie. Ako'y maganaan sa papaya sa lagi. Tama-tama po sa kung sanina, kay kabastos man na ako pagbuhat din sa kalibutan, murag kabastos kita. So, ako na Ma'am Debbie, ako una. So, kanina is famous actually sa Thailand. So, every time na mag-order ka is na-adjud ang papaya salad. Papaya salad, sometimes Thai. Yeah. Papaya salad. Siya ang salad. Papaya salad. So, papaya siya, salad pa siya na siya tanan. So, karon ang unahon na to kay nakalimot ko ang kabatis na ata. Sa kamahal sa batong diri sa Bantayan, 5 lang ka buong butang. So, dahil buta na ko ang ano nga. Una ang papaya. Una na ang papaya. Ang papaya niya. Ang papaya, pupuon pa. Ang una papaya. Pagod na ka lang, Day. Okay, Day. Day. Ano na on? Kinalaon pag. Ang sunod. Next ang tomato. Tumodi ka. Tuwari ka. Kamatis. Sana. Nakakala rin ni ma'am. Go. Okay, go. Then after Wala yapoy comments oy. sitaw. Sitaw, walay ko. May gawin sa makitaan, pero okay lang. Sitaw. Go. Likod. Ako mo nga ng sauce. Wala Wala nga nga sauce na wala may kabuluon sa ni. Made from Homemade. Homemade. Typhoon. Nakita si Ma'am Debbie? Dili. Di ba sexy kaayo ang ano ang Yes. Ma'am Debbie. Ismo kini gamay, ma'am. Closer. Yes. Yes. All the way from Davao. Yes. Si papaya salad. Si Coco Miyak-Miyak. Kung ako ang minamahal na si Tito. Si Sir. Si Coco Melon. Okay. Coco Melon? Si Coco Melon. Ako dauna. maho na natin. Sir. Just Sir, pag-ay gamay, Sir. Bakit ka, Sir, ba? Okay, next is garlic. Gijay, iyog-yog mo na. Iyog-yog mo. Diba? Mara
Ang sauce na pwede. So, ilahan ng special sauce na nagbuhat. Chef, hindi siya, no? Hindi siya sa typhoon. Ay, Si Ma'am Debbie. Mori mo bantayan from Visit Typhoon. Yes. Napag may tuslubuwa. Anywhere. Ah. Okay, last ng Kinan. Si Jai. Go, Jai. Kaya po ni Jai. Halo-halo. Yes. Libaw sa papaya? Okay, go, Jai. Chala. Kabasa naman yun. Hindi na siya live. Grupo lang eh. Pag makita niya naglata-lata. As in, super lamig. First time na kumakaon ng papaya salad. Charot. Okay na na siya. Sa mga taga-Bantayan, please bisitaha ang Typhoon na restaurant ni Ma'am Debbie. Ang Fernan 7769740 Bacor Gikas na po na. Sorry. Thank you. Okay, ipakita ang pag-serve. Gusto yung pag-shoutout. Uy, isa mo nga. Ay, wala mo. Dili, pagka na mo. Ay, Pag gamay na siya na po. Siya na nagutang ha. So, laban na dyan po na siya. Okay? So, kay special yun ni, para na yun ni sa mua. Wala ka na lang spicy kay simunurat na naabo. mga akong cellphone nag-live ko, pero nadiri ang comment. Basta Sige, ikaw, basahan na diha. Dai. Yes. Shout out ko from Cagayan de Oro, Aya Riluya. Maayong gabi sa inyong tanan. Na kami sa Typhoon. Shaban Kid Tara, pa-shout out ko cool daw. Sa mana ko amning live niya, ikaw ay pangita. So, Hey. ano ni siya ang among papaya na salad. Papaya salad. So, Kaloy na ba na ako kinamubi? tanawa. Ma'am Deb. Guys, so, mo ni siya gitimpla. Okay, tester. Kadali na mukhaon sa ko. Ano sa may maingon? Bam. Tulod. Papasi. So, Sige, try. ma'am. Papaya salad. It's papaya. Hindi papaya si Coco may doon dami. Chef, fresh na siya from garden. Pwede ka mupo sa mga papaya. Nino? First time ko nakakaon. Saan ka nagawa na? This mom. Mao na siya murag atsara sa ato pero Thai na siya. Mao siya papaya salad. Everywhere in Thailand sa street mao na ilang bestseller. Di ba? Hi. So next namang buhaton isang kuslub buwa which is pinakasikat sa Cebu. Yes. O pinaka saleable sa Kalye 42. So see you again. Taod-taod lang. Kuslub buwa na ta. Lang kay viewers, 1,000 na. Salamat. Okay, kuan. Sa kuan cellphone, wadyo ko nakita ng mga comments no, mga iyaan. Sorry kayo iyaan. So mag-shoutout ko no, Ginoo. Salamat kayo ah. Dili. Dili, ingananay gid nagabag ang konta. So nanghiram kong cellphone sa ubang tao. Nagi ka sa taga-kanto na lalaki. Oh, hindi ka do. Dili ko siya makuan guys. Sa inyo. Other Rigel Jill. Hi Chito, regard tong Itel Buba, look alike. Makasana all man ta sa lawas ni Inday. Love you Chito sa Muntina. Ayaw mo pag i-love you siya sa ku... Char lang. Atik lang mga igala. Chito sa Muntina, pakita sa taga Santa Fe. Oy. Diba Santa Fe naman eh? Naman sa Santa Fe, ma'am. Yeah. Adori Jill. Namin sa Santa Fe, ma'am. Bantayan. Namin sa Typhoon. Nila ma'am Debbie.
Balik ka makitang comment ay. Shamsi. Isa rin si Shamsi, Lilia Lopez. Friend na mo sa Davao, taga Tagum. Hello, Shamsi. Chat na tayo? Ay, sorry kayo. Ang tagya sa cellphone, no, yan ako gitutukan. Kadali lang kayo, sir, ha? Gaygaw. Bianca Soroche. Mayong gabi si Modra Iyaan. Pa-shoutout ko. Hi, ma'am. Hi, ate. Kamu man to nakita na ko sa Burias. Gwapo kay si Chito. Sa personal. Oo, tinuod yun. Dahil ko na in love siya ha. Charot. Iyaan, gwapa kayo ka. Oo, tungod din sa cellphone na kanang bugbog berna ang mga filter diri ah. Bianca Soroche, unta no, magkita tama pag uli na mo, ma'am. Ma'am, mas unta lang yun, ma'am. Kaya mo siya may sa tisa. Wala, ma'am. Okay, so may sa tisa tayo pan. Kay Chris, hi! Nagulat ko si mo mga shoutout iyaan. Flora Miang. Idol, win ang kasal para makakaon tag baboy. Kung magkasal mi sa ako ang sir, dili mi magkarne. Mag-isda lang mi og gulay. Ni comment si Pangging. Ako igsuon. Hi, Bangging. Geng. Hay nang ha, tagda ko. Tagda po di mo utang sa ko. Biyarin ako dai. I love you kayo. Dili dyan ako makita yung mga comment ay. Okay. So, naana ang tuslubuwa. Nana, tuslubuwa. Ay, sorry kayo, Mar. Gay, nanang tuslubuwa. Sorry, Mar. Thank you kayo, Mar. Harap pa nga. So, ang next na to, ang tuslubuwa. Diba? Ako nang ibali. Hi, sir. Nihipod, sir. Sakuha. Magkakay tuslubuwa, sir. Nakatilaw na ko, ikaw lang po yung matilaw. Kailangan ligo rin mo. Pag gumana na, sir, ikaw na po akong tilawan, sir. Kabastusan naman ni Hoy. Hi, ma'am. Hi, chef. Si Chef Kai. Ang papaya salad. Ang maniniyot na kuan videographer. Ako ang pinakamamahal. O kari ang... Sabi mo, mag-shot na ta. Nagulat kami sa tuslubuwa. Buwa? Hantod karon na, wapa dyan ko nabasa na comment na anak ko'y 196. Oh, kitagkuan comment jud. Ami karon sa Typhoon sa Bantayan, Santa Fe. Wag na ay mga Hi gang! Hi ma'am! Hi ma'am Debbie! Hi. Hi! Kalame! So, Paday. Thailand. Surikap. So natakaroon na ang mga customer diri sa Typhoon. Shoutout taga-asa mo ma'am. Tagalaw. Ha? Madudelo. Mother Dehos? Siya pa mo ma'am. Hindi na ko pa yung birth certificate ma'am. So gangi sila no? Kung kisa may mga pamilya ni pag inakasyalat. Huwag na pa diri. Hi ma'am. Yes ma'am. Pag may, Papag live, ikaw
Pwede plan siya. Ay, hi ma'am. Kisa pangalan ni mo, ma'am? Leia. Leia? Yes. Nakauyab, ma'am. Yeah. Sana all, ma'am. Ako, 2 years ako uga, ma'am. Tubag ako, ma'am. Ngano? 2 years ako uga. Ngano, ma'am? Bakit pakino agad? Thank you, ma'am. So, magulat kita sa mga order. Magluto na tuslub. Tuslub buwa. Di ako ulit, men. Dito mo. Nanawa dito ang comment, oh. Ano comment diha? Na. Jerisa, Tabar. Kadali lang. Mga tapos, guys. Mga lodi. Salamat kayo. Hilo ya, arin ang So, current is mo ni siyang specialty sa actually Cebu. And then famous siya sa Calye 42 and Kaipon ang tuslubwa. Dinhira na ninyo makita ang tuslubwa. So, ako ni ipakita sa inyo kung ano magluto ha. I-on sa natin. Okay, yes. Vinegar. So first, ito ikuan ang oil. Is this oil? Dahil lang oil diri kay naay. Yeah, it's oil. Hi, iya ano So, nai something ano ang pan sa oil. Wala na sa mga kamera. Kay Ars Des. Shout out iya ang Pambantayan Island. Hello! Hello mga taga-bantayan! So, punta na siya oil, basig na morning lami. And then first is ang garlic. Mukha. Ako ay lang po. Ako na i-send. Tiffany Lynn Diaz. Ayan, pa siya tayo. So, Bagay ko mong dito. Ang talo, bagay niya. Na-smell na din ako sa humot cake siya, promise guys. Ano nang? PVA. So, na-feel na ko ang iyang kahumot. Siyempre mo ang ilang special din ni ang butok sa baboy. Mixed vegetables. Ha? Padrong. Menya yun. Padrong pak. Private. Ito ka magiging na, oh. Ito ka pala makakain ka. Imo ako nga road. Dali, closer. Papak boom 5 day. Magkaslubuan na si Inday. Hey! Magkaslubuan na ka So, ang iyang liver. First time na ko. Minsan na. Liver. Nag-grind. Yeah. Feel na ko humot siya lang siya. Okay, pwede ka naman. Yes. Lahat na siya. Oh. Tiffany, lami. Kay ang luto, lami ng tao na ang color dito iyaan. Focus yun na ang tom yum, no? Kasi dyan si Mayang na. Oh. Hi, Mayang! Kanawang tom yum. Mayang, tumyang jod. Lami kay diri ang. Better sa bantay. The best kayo good na place para mag-unwind. As in, super. Oo. So, dapat mga rin ang mabumi, no? So, ato ibot ang iyahang broth. So, first time na kumakaon og ganang tusilog buwa. Kung makita ninyo ang makuan natay papaya salad, puso. Ma'am, unsan? Ma'am, unsan ni ma'am? Ano siya nang bilang ako? Kaya, matuloy kong chicharon mo. Kuan. Kakabe. Ano siya pad thai? So, nami puso, papaya salad. Ato na ni pang kuan. Mo usab na ako ha, kaday lang. Oh my God. So, timpla na ito siya og toyo. Butang mag vinegar. Amukan mo, butang sila vinegar pero ang
Original na. Toyo. Kasi tawagan ni ma'am. So, toyo Mixed ra. vegetable. Stir fry mixed vegetable. Stir fry veggie, tom yum, mixed vegetables. Tom yum, Ano sagot ko? Nanawagan ko sa akong amiga na si Princess May Ariola Villaforte. Day, malaway ka, Day. tom yum da, Pati po ng pad Day. Pad Thai. Ano ka ni Kuyog? papaya salad, puso, ug ako pinakamamahal. Diba? Singit lang siya. O ang tuslog buwa. Ang ato lang, karang tisingan karon. Mami, shoutout na si Shamsi. Si Madam Shamsi. Sup. Chito. Super, lamig kayo siya, promise. No bluff. Humot kayo siya ay. So, pwede na siya i-off. Oh, tisingan ako. Tisingan, may siya paray. Mar, pagyan ko marbe. Sa man? Taray ka ng tuslog buwa. Tapos na delete ka. Tapos na delete ka. Sige na, first time ako nikawan ng tuslog buwa. Kay sa mong balay, puro lang kong bulad o kamunggay. Chicken. So first time ko makakaon. Sa Davao na yun. Ayun na ni sa Davao. Wala. Wala yun na ni sa Davao, no? Ganahan di ko mag-open na nila. Ganahan di ko Davao. Ay, mag-open yung English. Okay, Day, ready na ka? Ready na ko. First time ako O, makakaon. i-explain sa unsa man ang tuslo buwa. Gigisa ng utok. Baboy, gigisa niya, kanon puso. Nami siya. Mami siya, Jai. Right. Mama, gago ma'am. Kahit ko ma'am. Mami. Like rabbit. Mami ka ay. Mami ka ang tuslog buwa. First time na ganyan mata. First time na ko ma'am. Hindi ko mo tuslog ma'am. Sundan ko na ni ma'am. Tikus ka bang good na? Dahil matagini kanan. Sierra mo ka na natin. Pag-uway ko na wala dito ako sa ulo. Oh, ano yung special nila? Lahira akong kaunan, kikitagaan ko din ni Ma'am Deb. Ano? Chicken pandan. Chicken pandan. Thailand, ito rin. Nakakasama rin ako.